Dagan ka! Bungal! Finish na mga ga. First, second, o third. Grabe kape, usa ka termos eh. Pag inisugod ang pandaran ba? Singot na ko? Di kondisyonan no? Ikaw pa. Wapa mo guys. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na po sa tuntanan. Karon ang fun run dire sa mong barangay no. Karon ang cinta naman siya utsinta. 91 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Napadumi ngadto sa barangay hall sa among barangay kay Lo. Babo. Padumi ato sa barangay hall no kay adto dito ang starting point sa ang fun run so. Adto ni padung. Paminaw na ko mga kay murag lisod gid kayo i-place kay murag dahan ni experience runners. Murag siya balisod ko. Ana liman nga na. So paningkamoto na to. Maninguhar gyud po ta. Ato i-give atong best nya. Og makaya, maayo. Og di lang po na to pugson. Kasi kung saan ako kusugagan mga ka. Ay unom o lima kabog runners. Naguna sa kuha. I give my best, my very all. Pero di sila maapsan. Ha, padayon ta. Bunal bisag lisod. Ha, sakit na din yun. Sakit din yun. Padayon na ta. Nabot na sa station mga ka. Murag ako ikaunom. Ha, kasi kung saan ako gugod mga ka. Di na gid magugod. Pag starting point, nakasabay ko mga 1 to 2 kilometers. Pero pag long run na, manambitay na ko. Mas lamang gid ila ang experience of practice o training nila. O kita, padayon lang ta. At least ibot na to atong tanang makaya. Padayon ta. Unaga. Napad akong doon na lang mga ga. Dagan ka. Bungal. Ako na ibunalan. Di pagkabuta. Puya na eh. Finish na mga ga. First, second, o third. Picture na mga. May na lang, number 1. Number 0. Pagkadakit no? Third place. First place. We're going home. Mura dyan mo na da. Lugaw na dyan. Lugar dyan. Sod mi sa 10th place. Wa mi kasod sa first, second, ug third. Ako ika-unom ko. Si Guapo ika-walo. Ika number 1. Pero number 1, ang race babe. So, not bad for the first time no. 6th place here kaya itong nakaya mga ano. Wata kasod sa first, second, ug third. Pero okay ra to siya. Kaya gibuhat na to tanan na itong makaya, itong best na itong adaga no. Nabit na to atong last nga daga nito. Pag last akong practice ito 40 minutes karon kay 37 minutes akong daga no. So all goods ra kayo. Ang atong plano nga maka-place kay natuman siya no. Wala ta masud sa top 3. Goods ra gihapon kay naka-experience sa unsa ka kusog ang mga experience nga runners no. Nga daghan nag-naapilan nga mga fun run mga kay naay apil nga taga Carmen, taga Danbantayan og naay taga Bugo nga murag triathlete to ani champion no. Nihuman siya og 26 minutes. Wala kayo gap sa tuwa no. Pero okay ra siya. Ang experience mo importante dito. It's all worth it ra atong kakapoy ug atong kago sa atong pag-prepare. Mo to siya mga ga. Hanggang sa sunod higayon, hanggang sa sunod ng mga dagan, hanggang sa sunod ng mga vlog. Palay mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out, Bunal, tugsa ko. See you!